Giplanon gihapon ang dakong bahin sa Mindanao dala sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Samtang nasa duha o tulo kabagyo ang mamugna o musulod sa nasod karong bulana. Sumala sa PAGASA padayong magpaulan ang ITCZ kung asa taas ang tsansa sa mga pag-ulan sa dakong bahin sa Mindanao lakip ang Zamboanga Peninsula, Sulu Archipelago, Northern Mindanao, Barm, Soxarjan, Caraga ug Davao Region. Posible ang kusog nga mga pag-ulan busa magpabiling alerto sa mga pagbaha ug landslide. Samtang nasa duha o tulo ka bagyo ang posibleng mamugna o musulod sa Philippine Area of Responsibility karong bulana. Matag Hulyo kung dili mag-recurve o mulihis og direksyon, posible kining moigo sa Eastern Visayas, Bicol Region o sa Northern ug Central Luzon.